Hello mga kabukid, for today's video mga kabukid, maglaag na punta pero sa wala pa nakapalo sa akong page mga kabukid, please ipalo ko ninyo sa akong page at Ronnie Talks mga kabukid. So sa katong hilig daw lag-lag mga kabukid, hili og party-party mga kabukid, hili ko ka ng gala-gala bisa ka sa mga kabukid. So mao na ninyong time mga kabukid nga makakita mo og laganan nga nindot mga kabukid. Ano mga kabukid, sultian ta mo kung ipalo ko ninyo mga kabukid o isa niyo akong video, makakuha gid mo diri og mga area nga pwede nyo lagan kay mo na akong i-content karon mga kabukid. So shout out day ko mga kabukid katong mga tag-iya og mga resort or mga bar or bisag unsa pa mga kabukid nga for happenings mga kabukid. So pwede na ako i-vlog ang inyong area mga kabukid. Tagalan ko ninyo og exact nga address, exact information, tapos kinahanglan po mga kabukid nga makabalo kung unsay naa sa inyong sulod kay ngano para pag-vlog na to mga kabukid dili na ta maglibo kung unsay atong istorya. Pero this promotion mga kabukid is free ni siya mga kabukid, wala ni siya bayad para na ako'y makontent mga kabukid. So sa mga manglagay mga kabukid, ihatag na to ang information kung unsa kalayo, sa dapit, pila ka oras sa biyahe mga kabukid, o usa pa mga kabukid, unsay naa sa sulod sa ilahang mga resort mga kabukid. So mga kabukid, for this video mga kabukid, naata diri karon mga kabukid sa Awaw Falls, ang pinakanindot nga resort or pinakadako nga falls diri sa Davao de Oro sa Bungkayo mga kabukid. So ang travel time diri mga kabukid, kung naamoy sariling sakyan ng mga kabukid, pinakadugay na yun ng 5 hours mga kabukid, basta street lang inyong biyahe. Pero kung mag-commute mo mga kabukid, so maabot mo diri mga kabukid o mga pinakadugay siguro mga kabukid 8 hours, depende po sa inyong masakyan mga kabukid. Kay kasagaran mga kabukid, kung mag-ani ka diri nga mag-commute mo, ang uban mo naog magudra sa may kuan kaning dool na sa may Santas mga kabukid. So magsakay sila og baw-baw mga kabukid. So ang baw-baw mga kabukid, ang pakyaw dira mga kabukid padulong diri sa area mga kabukid is 700. Back and forth na siya, pero kung duha mo mga kabukid, awan for gyud, pero at least safety mo kay ngano ihatod magid mo dito sa area mga kabukid. Ang kuanir mga kabukid, kung namoy private nga sakyanan mga kabukid, so kung ulan-ulan mga kabukid, dili gid ni makalapos inyong sakyanan diri sa baba. Pero kung wala sila ulan mga kabukid, sure jud ko mga kabukid ang sakyanan maabot diri sa baba kay ngano amo naabot man diri sa baba mga kabukid. Pero kung dili makaya ay na lang yung ipugos na ginamon po parking ano sa taas. So mo to mga kabukid, ang pag-abot mo diri mga kabukid, ang entrance diri mga kabukid is 20 pesos per head. Tapos nagrenta pud mi og cottage diri mga kabukid. Ang cottage pud siya og 200. Ako sa nga cottage mga kabukid up and down, pero sa baba ra mong gigamit kay one man kanang magusa ta dito sa taas diri ita sa baba no. Unya para sa ko mga kabukid, murag dili pud advisable mga kabukid ang kuan diri nga area kanang mag-overnight mo kay ano walay kuryente nya, wala pud sila cottage nga pwede ninyo matulugan. Sumoto nga pang ano lang gini siya mga kabukid, pang daily lang gini siya mga kabukid. So auto mga kabukid, mo tanong mo anong nakaabot mi diri mga kabukid. Gusto mo gud mo ma-explore gle mga kabukid kay birthday magud mga kabukid sa mong kauban mga kabukid. Kani naka-pink mga kabukid og sinina mga kabukid, kani mo siya birthday niya. Birthday po nako, so mo to nga nag-explore ni diri kay perminter mi dito sa dagat, kapoy mga dagat kay parat, so diri na putas bukid kay murag medyo presko mga kabukid. So mo to mga kabukid, human og pang-ano mga kabukid, nagligo-ligo na mga kabukid. So ang istorya ani mga kabukid, kani daw sa una mga kabukid, lalom kini siya mga kabukid kay ano naamo guni siya nakapile nga dagko nga bato diri sa ubos, pero nabahaan daw ni siya og kanang kuan kusog kayo. So katong mga bato nga gipang pile is nangawas out na, murag gikapoy na pud siguro ang ilang tourism diri nga ilatong ayon kay dagko kay trabaho. So moto nga ilalang so kanisa mga kaya mga kabukid, kung naamoy private nga sakyan ng mga kabukid, kung dili gani siya magulan mga kabukid, free kayo nga automatic nga way kanang kuan may problema nga inyong sakyan na makabot yo diri sa area gid mga kabukid diri dol sa tubig. Pero kung ting-ulan gani mga kabukid, ay na lagi pugos kay ngano danlog man ang dalan mga kabukid, wala pa man siya na semento. So kailangan na dito nyo i-standby ang inyong sakyanan sa taas kay napod siya parkinganan area. So ang kuan po diri mga kabukid, ang isa po na ako mga kabukid nga information about sa inyo mga kabukid, wala sila diri nagapa overnight siguro kay ang kuan mga kabukid is wala sila yung mga balay-balay diri nga pwede matulugan. Sila cottage diri pero pang adlaw lang siya mga kabukid, wala siya pwede matulugan mga kabukid. So dili siya advisable nga mag-overnight. Pero kung gusto mo mag-camping okay ra siguro mga kabukid, pero wala po siya kuryente niya. Signal mga kabukid, nasa signal pero hinay mga kabukid. So mao na siya mga kabukid nga kung ani mo diri kinahanglan jud nga magkuan jud mo magkanang antos jud mo nga walay cellphone na kay
Siyempre kung naglaag mo din kinahanglan mag cellphone oy dapat kung maglagan ni kinahanglan magtabi mo or magunsa mo magjaming-jaming mo dili na kinahanglan na mag cellphone kay mo na makawa sa kwan makawa sa kana excitement sa inyong laag. So mo to mga kabukid kay nahuman na may og kuan sugbas among mga pagkaon niya ikaduha nahuman na po may kuan so mo to mga kabukid nga nag salom-salom na may diri mga kabukid. Ang history mo dani mga kabukid sa una ng mga kabukid lalom kay ni diri kay ngano ang umbos dani mga kabukid na di say nakapile nga mga kuan mga bato nga dagko nya karon mga kabukid kay murag ning bago siya dako kay mga kabukid so nawas out to siya nya wala na pud gibalik kay murag gikapuyan na siguro ang usani ang ilang tourism nga mag-ayo sa kuan kay kuan man gud siya kanang hasol kay makabukid kay kinahanglan gid siya og kanang dako nga trabaho para mabalik tong kuan kanang lalom kayo so mo to nga sa ginani siya mga kabukid okay ra man gyapon bisag dili kay lalom mga kabukid kay at least makaduol jud ka og taman dito sa kanang kaning kanang usab ba nag-agas nga kanang post mga kabukid so mo to mga kabukid kay nahuman na may pangligo mga kabukid siya nag-fix na midre sa ilang kuan area nga kuan kanang picturanan daw ni mga kabukid. So moro to mga kabukid, again thank you for watching mga kabukid. So sana mga kabukid i-share ninyo ang video mga kabukid and then don't forget to follow my FB page at Ronnie Talks. Bye bye.